pasalamaton gyud ang lungsod sa Trinidad sa administrasyon ni Governor Artia. Daghan kaayo ang mga ayuda nga gihatag ni Governor Artia. Unya, bago pa lang usab kita nakadawat og mga financial assistance na ay 200,000, na ay 100,000, unya karon naa na gyud gihatod na mismo sa atong barangay. So, salamat ni Governor Artiap na niya aron ato iyahan gyud makita mismo ang unsa pa ang dugang panginahanglan sa barangay. Mo magani nga punon po ninyo ang atong pagtinabangay nagbunga gayon. Nagpasalamat og dako sa hinabang ni Gov na barangay assistant sa amo ang barangay. Daghan kayong salamat, Gov. Sa ngalan sa Barangay Brujas, Jonathan Bohol, nagpasalamat sa financial aid sa atong provincial government nga si Governor Arthur Yap. Usa ni sa assistance na makatabang sa mga barangay ug sa katawhan sa unya para sa kalabuan sa mga daghang salamat ani mo Gov ug sa tanang staff sa Lucarno. Karong adlaw natay additional na itulong na 25,000 para sa kada barangay na hinabang para sa kada barangay sa Trinidad. So gitana nako gihatod nato ang tabang karong hapuna ninyong tanan para makatabang ta tungod kay ang gusto nato sa kagamhanan probinsya mabati sa tanan-tanan na sa panahon sa pandemya ang gobernador nakalimot sa atong mga kaigsuonan, especially sa mga kabarangay. Mga wa nato gitangtang ang inyong mga proyekto.